kini ang talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay. Busa barog, tindog, magmadaugon ka. Kay ang gugma og himaya sa Dios magada na agdiha kanimo og kanako samtang ikaw og ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Mga kapaglaom, atong ipadumdum ang atong katahom sa kultura ug ang kalapad sa pagtuo sa mga Pilipino. Diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning mga kapaglaom. Good morning. Labi na sa ato ang mga correspondent abroad o sa atong mga viewers abroad. Sa Amerika, sa Europe, o diri sa Asia, sa tanan, sa Thailand, Malaysia, Indonesia, o sa tanan nga mga nagtanaw nato nga mga viewers abroad. Daghang salamat o sa inyoha nga pagtanaw. O labi na sa ato ang mga waray, maupay nga aga kaninyong tanan. Labi na sa Davao, sa Jensan, sa Surigao, Butuan, og sa Davao del Sur, sa Cotabato, og sa atong mga kitawag nato nga mga viewers labi na sa sunod sa ato nga Hope Radio
Daghang salamat kay sa inyong pagsunod nato sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, of course. Hello mga kapaglaom diri sa Dakbayan sa Cagayan o diha sa Camiguin, Bukidnon. Dapit ya sa good morning. Happy Sabbath kaninyo. And of course, sa atong mga kapaglaom diha sa western part of Mindanao, diha sa Zamboanga City, diha sa Dipolog City, Pagarian City o Samis City o upang pangdapit nga mabot sa imong signal. Good morning. And of course, sa atong mga kaibigang Muslim, mapia kapipita. Yes, of course, hindi po namin malimutan sa pag-greet ang lahat ng mga viewers natin dyan sa Luzon area, sa Metro Manila, sa Pasay City, sa Quezon City, sa Isabela, sa Baguio, sa Cavite, at sa ibang parte ng Luzon. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta ninyo. Maligayang araw ng Sabado po sa ating lahat. Yes, and para sa atong mga lumad, madagway masalom, inyo alan-alan, maayong buntag, kaninyong tanan. Among gipanimbaya ang atong mga viewers nga nasa Cebu City, Bacolod, Bohol, Leyte, Samar, Tacloban, ug uban pang bahin sa Visayas. Kumusta ang atong Kabuntagon ug atong simana? Yes, okay lang kayo si Happy Fitz. kayo. Medyo Salamat sa busy. pagbalik mo, Fitz. Yes, nakabalik na si Fitz. Atong Yeah, thank you so i-welcome. much, Sir Janster. No? Nasa utang. Nakautang ni Janster. Actually, last Sabbath, nagnami special prayer no para sa mga teachers sa pag-start sa school year. So, munong wala igod dire. So kita karon Pilipino kayo ang Yes, ato ang we isuot are karon. celebrating the richness of our culture Yes. Yes. this morning. And mga kapaglaom, dili lang dugay ang Pilipinas nagselebrar sa adlawng Independence Day. And we cannot avoid the fact that we are very blessed to be freed from our colonizers. Mas dili nato ikalimod mga kapaglaom nga bulahan ta to be freed from our sins. Kaya ang Ginoo ipadala niya iyang buktong anak aron pakamatyan ta sa atong mga sala. Malipayon ba ta ana? Yes, of course. Tinol Unay ginayop mo. pinaka-ultimate na ito nga i-celebrate. Exactly. Oo. So, sa pag-celebrate po nato, sa pag-commemorate nato sa Independence Day o sa ginatawag nato nga araw ng kalayaan, no? Murag nabati nato, napabalis itong nauna ang atong freedom no as Pilipino. Ug nindot ay may mong Pilipino, di ba? So kahit sa asa tumabot sa ubang nasod sa tibok kalibutan, proud Proud yun yun. nga mahimong Pilipino. Yes, that is true, Fitz. Today, special kan because we will recall and remember the unique characteristics of the Philippines and of course sa mga Pinoy o kapwa Pinoy na to. O sa laing makajut no ato sang kumustahon ng atong mga correspondents abroad. Ati Charm, si Michael ag si Adrian, kumusta man mo diha? Daghang salamat mga kapaglaom, among mga kalipay hatod diha kaninyo sa inyong makanunayong nga aktibo o malipayon nga pagserbisyo dinha sa Ginoo pinaagi sa media ministry. Ako usab nga kinasing-kasing nga paghatod pagpasalamat sa atong mga correspondents abroad. Dili sayon ang mahimong OFW pero sa gihapon kamo nagpadayon sa inyong dedikasyon sa paghatag sa inyong panahon ug talento ngadto sa serbisyo diha sa Ginoo. For the meantime, mga kapaglaom, aniya kita karon sa usa ka event dinhi sa Arizona Conference. This is a camp of renewal, inspiration, and relaxation where the black, the brown, and the white come together and enjoy the fellowship of being a member of God's family. Pacific Union Conference of the State of Arizona welcomes you to Camp Yava Pines, Prescott, Arizona. Light the World with Jesus Love is the theme chosen for this year's Arizona Conference Camp meeting. In the 7-day camp, families will be attending devotionals and lectures. Music lovers will also be inspired by listening to the different musicians featured in the devotionals. It is expected nga kining mga bangko nga ni adinhi karon ma-full kini siya, mapuno kini siya og 5,000 ka mga brethren from all over the churches here in Arizona. And this program, this entire week event is aired through Good News TV, our local media ministry here in the state of Arizona. Gikan dinhi sa Arizona atong kumustahon ang atong team dinha sa Thailand. Sawadee Kap! Welcome to the land of smile, Thailand. Kini ang inyong kapaglaom, Michael Bison.
And I would like to feature this morning Yanhi International Hospital. This is an international hospital for beauty and home for more or less 200 Filipinos working here. The number of the 70 Adventist people working here are growing fast. That's why we have decided to make our own church. So through the help of God, we have come to the point that we really have a church here. And we call our church Yanhi Adventist Church. And at this point of time, we will go to Yanhi Adventist Church. Follow me. We are now in Yanhi Adventist Church, and at the moment, we are having a revival for 1 week, and today, Sabbath day, is the last day of our revival. So, mga kapaglaom, let's go inside. That obeying God is faith enhancing. Interesting, really. Obeying God is faith enhancing. I'm sharing with them what it means in practical terms to surrender our lives 100% to Jesus all the time, to get out of God's way and let Him be Almighty God in us. I believe that the teachings that I've embraced by being at Yanhi is truly biblical based. I find that the singing, the praising of the Lord is also very natural and from the heart. It really inspires me, encourages me to get closer to the Lord. Oh, thank you very much. And by the way, mga kapaglaom, si Brother Joel is not a member of a 70 Adventist, but he's coming to church almost every Sabbath. Thank you very much, Brother Joel. And do you have any message to the people who are listening to Panimbaya sa Kabuntagon worldwide? I believe that the Lord goes to the ends of the world. And it's not the culture, not the language, but it's our Lord Jesus Christ that takes the message beyond culture and language. Thank you very much. God bless you. Maraming salamat mga kapaglaom, and happy Sabbath. Another thing, greeting in the morning, สวัสดีตอนเช้า but usually we just say สวัสดีค่ะ and more polite we hold for our hand like this and just say สวัสดีค่ะ once again happy Sabbath สุขสันต์วันสะบาโตค่ะ Maayong adlaw na pong Sabado sa akong mga kababayan, especially sa akong mga kapamilyahan, kaparintihan o mga kaigalaan dira sa Iligan o sa Marawi. Now, diri sa Macau, lapas 30 degrees Celsius ang atong temperatura diri. Pero kung unsa kainit diri sa Macau, maupod ang kainiton sa pagtinabangay sa atong mga kaigsuunang Kristiyano o Muslim taliwala sa kalisod nga ilahang natagamtaman karon. Because of the freedom that we have, we are also free to help others. Now, diri sa Macau, nakigduyog kami sa pagselebrar sa Independence Day. Dili lamang ang mga Pilipino, kundi ang uban natong mga igsuon sa pagtuo. Ubay-ubay sa mga miyembro sa atong iglesia ang nagsuot sa ilang mga national costumes sa buntag o sa ka-special program para sa mga haligi sa panimalay ang gipahigayon nga diin. Gihatagan og panahon ang ilang mga kauban sa panimalay. Walay lain ang mga asawa sa pagbatbat og mga maayong pulong mahitungod sa ilang mga kabanahan. Sa hapon, aduna po'y usa ka espesyal nga programa ang gihimo sa mga Pilipino nga diin purong Filipino ang gigamit nilang komunikasyon sa matag usa. Ang kinamaayuhang parte niini ang usa ka drama nga ilang gipahigayon mahitungod sa mga Adventista nga lahi-lahi ug mga estado sa kinabuhi ug bahin sa komunidad nga diin gipakita niini kung unsa klaseng pagministro ang ilang gipahayag sa ilang komunidad. Sa kinatibuk-an, usa lamang kining ebidensya nga dakong kalipay ang amuang ginatagamtam diri sa Macau matag Sabado. Kini si Lovely ang inyong higala og ang representative sa Macau Adventist News Network. Daghang salamat sa atong mga correspondents, no? Kang Ate Charm, kang Sir Michael, and kang Ma'am Ajar. Yes, maayong buntag sa inyo. Thank you kayo sa inyong mainiton nga pagkumusta. Amo pong ikumusta sila, Ate Lovely, no? And karon mga kapaglaom, isa kaawit ang atong paminawon, igahatag ni Miss Hannah Dale Calarpe para sa Harana sa Kabuntagon.
what with healing in his hands. But could they really understand? They could not. They listened to the teaching that they heard and wondered at the mystery of his words. They wondered what he meant about our Father's plan. They heard, but could they really understand? They could not. They could not. Though they tried, they could not. They listened to the teachings about our Father's plan, but could they really understand? They could not. So finally, at home, a rugged cross, they killed the man who could not suffer long. And when at last they took what willingly he gave, he died. What could they keep him in the ground? They could not. They could not. Praise God. They could not. And when at last they took from him what willingly he gave, do they keep him in the grave? Do they keep him in the grave? Do they keep him in the grave? And they could not. They could not. Praise God. And when at last they took from him what willingly he gave, could they keep him in the grave? Could they keep him in the grave? Could they keep him in the grave? They could not. Panimbaya sa Kabuntagon world is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Acenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. Bayanihan. The Bayanihan is a Filipino custom derived from a Filipino word bayan, which means nation, town, or community. The term Bayanihan itself literally means being in a bayan,
which refers to the spirit of communal unity, work, and cooperation to achieve a particular goal. The Bayanihan spirit shows Filipinos' concept of helping one another, most especially in times of need, without expecting anything in return. Filipinos strongly believe in helping their kababayans in any possible way they can do to extend a helping hand. It is a beautiful Filipino mentality of helping one another. Daang salamat, Sister Hannah Dale Galarpe. Mga kapaglaom mga Pinoy sa tibuok kalibutan, unsa man ang atong pambansang prutas? Yes, you guessed it Unsa right. man? Kini mao ang mangga. Busa karon atong lantawon ang mga interesanteng impormasyon may tungod sa mangga diri sa Health Bits. Mango is one of the most popular and delicious seasonal fruits grown in the tropics. There are many kinds of mangoes that range in color, shape, fragrance, and seed size. While the skin of the mango vary from green to red, yellow or orange, but the inner flesh of the mango is golden yellow. They have sweet and creamy taste, loaded with carbohydrates, some protein, and minimal amounts of fats, and loaded with 20 vitamins and minerals. Mangoes can be found in the supermarket, in the market, and in the fruit stand. Research revealed that mango is a rich source of various polyphenolic compounds. In fact, it contains 12 major polyphenolic compounds worked mainly as antioxidants, a property that enables them to protect human cells against damage due to oxidative stress. Mango will help reduce degenerative diseases such as cancer, diabetes, atherosclerosis, and obesity. And this time, let's take a look on some preparation and serving methods of mango. Let's try to make mango dip. And here are the ingredients for mango dip. Ripe mango, tokwa, garlic and onion, soya milk, lemon juice, sesame oil, and iodized salt. And here are the procedure. It's easy. You have to combine all the ingredients. You have to put this one to the blender and then add the tofu or tokwa. Make sure that the tofu is soft, and then this mixture of garlic and onion and soya milk and a little of this one, calamansi juice. And to make your mango dip more tasty, you have to add a little of this sesame oil. And finally, you have to add salt to taste. That's it. It's done. To taste our mango dip, we have here Miss Harriet from Lourdes College. You want to taste our mango dip? Yes, ma'am. Okay, so this is good for the teenagers. So you have to dip. How does it taste? Delicious, ma'am. Wow! This is Miss Laila reminding you the fruit of the Spirit is self-control. Be healthy is a wise choice. Daghang salamat Ma'am Laila sa imuhang health bits. Lami jud kayo ang mangga labi na og kanang hinog no. Bito sa tinuod na ganay ko sa mangga na. Hilaw po, labi po na hilaw. Kayo labi na gi-shake niya imuhang Ito yung ginawa siyop, no? Lami kay na siya kaunon. Sa laing bahin mga kapaglaom, nahimo ka bang bayani sa komunidad, sa imong pamilya o sa unsa nga pamaagi? Karon atong ilailahon mga kapaglaom
ang istorya sa usa ka bayaning Pilipino awardee si Primitivo Ricandang III alang sa Top Secret. Ato ni tanawon. What it takes to be a hero. Kailangan pa ba mamatay ang usa ka tawo aron siya tawagon usa ka bayano o hero? Niining kabuntagon mga kapaglaom atong ila-ilahon ang usa ka batanon nga may dakong pagtagad ug paghigugma sa nagkalain-laing kabataan o komunidad. Sir Prime, among pangutana is, you have an advocacy of yours nga I believe that led you na himo kag awardee sa Gawad Henry Lopez Bayaning Pilipino. Unsay sinugdanan ani sir? Una gid is murag ulaw kaayo, no? Ulaw kaayo nga tawagon ka nga bayani. Usa is naanad ta nga mga bayani kato nas kwarta, mga patay. Ikaduha is alam kanako kining mura og recognition siya nga maayo man kay na recognize pero murag dili na gid unta dapat kay katungdanan gid nato mga Pilipino, katungdanan nato nga mga tao nining kalibutan. Magtinabangay magbuhat og maayo mientras tanto buhi pa. But nagsugod gid siya katong gamay pa ko, gikan ko sa usa ka family nga 7 mi kabuok. Among balay layo gid siya sa eskwelahan. Pero every time magadto ko sa eskwelahan, always gid nako madunggan sa among teacher unsa ka importante ang mahalon ang nasod. Unsa ka importante nga mahimo kang maayo nga citizen sa imong nasod. Every time nga magpanunumpa sa watawat, anaog ginako na kong kamot. Kay ingon si ma'am kung mag-anak ko no sa kamot, kini ang maayo ka nga Pilipino. So dito ginagsugod ang akong feeling nga wag na ako ayud na instill gyud si muna nga agmaayo as dapat na jud kay buhaton as a Filipino. Tinuod dayon kato dayon nagdako ko, nag-eskwela ko sa college. Na-realize na ako, pag-graduate na ako, nga gikan man ko sa community nga lisod kaayo. Og siguro sa among community, mura og 2 or 3 lang may graduate sa college. So naggikan gid sa community nga pobre gid kaayo. Kung dili maminyog sayo, mudako nga wala nakahuman, ang opportunities grabe ka scarce. Og samot pa kay nata sa usa ka isla sa Philippines nga grabe ang gubot. So ang opportunities para sa mga kabataan gamay gid kaayo. So dito nagsugod ang pag-open sa kung una-una nga unsa kung pwede mahimo, kining mga gagmay nga mga bata, dili sila mudako nga murag wala lang. Mudagko sila nga mga minyo ra gapon sila, laid lang gapon sila sa kalisod. So dito nagsugod na nahinay every time na ko'y time sa summer, tapuko na ko na sila. Og basta kung sila itudlo, basta kay maayo. Kining ang mga bata, sayon ra kayo nimo sila iguyoron, mas humok pa sila pangutok. Ug naa pa sila chance nga ma-change jud ang ilang mind. Ug dako kay sila og kini ang potential nga makatabang sa atong nasod. Pwede man ta mag-deal with the adults pero mas effective gid mga bata kay murag diha pa manggug ka magkuan ba alkansiya nga imo pang sudlan. Mo dako na sila, my goodness, grabe sila nga assets sa atong katilingban. Can you just imagine kung kaning 50 ka mga bata nga imong giugmad karon, 20 years from now kung asset sila sa katilingban, naa kay 50 ka mga ligon nga mga bata nga mutabang nga mga hamto nga mutabang sa imong nasod, unsa ka swerte ang atong kalibutan. You have an advocacy. Tell us your advocacy, sir. Sure. Ang nagsugod akong advocacy katong teacher pa ko sa Cagayan de Oro. So nag-apply ko sa usa ka NGO nga gitawag nga Move This World. So among trabaho mo adto mi Cotabato, adto mi Marawi, mo adto mi Iligan, Zamboanga, maghatag mi usa ka training kung unsaon unsaon pagwala sa mga bullying sa mga schools. Dito mas naugmad akong desire nga mahimong community leader. Dahil ang among yung pinaka-advocacy is unsaon pagwala ang cultural biases and prejudices. Katong sa gamay pa ko, ignon sa mong mama nga, ayaw pangaligo suba ha kay kidnapon mas muros. So kaning cultural bias ba against other culture, ming tuhop gid sa kong utok until now. Kisa man din na sila nga mangkuano, mga gadautan nga kamera ang maayo, ang mga Christians ang maayo. But katong nag-eskwela ko sa Iligan, ingon pa ako mga maranaw nga mga classmates nga, ingon po ilang mama nga sila ra kuno maayo ang mga Christians kay pangilog si yuta. So kana gusto nimo na siya i-break. Kay according sa usa ka study, ang cultural biases usa sa mga rason nga ano dunay conflict sa Mindanao. So dito po sa among trabaho sa Move This World, mo ginaamong permihimuon sa training nga mga bata wala ng cultural biases and prejudices. Kaning bago nga nahitabo karon sa Marawi, when you check in social media, grabe gyud ang cultural bias. Dili kini siya work sa usa ka tribo, work kini siya sa mga tao nga dautan ug hunahuna. So ang challenge ba nga unsaon nato nga gikan sa mga bata, mudako sila nga kana sila we are all equal. Kining parihas sa tanan. It's only that lahi lang ilang pamaagi sa pag-ampo. Kung maayo ang atong relasyon bisag kung sa atong relihiyon ug kultura, pagkanindot ka nga kalibutan ng atong sumudyo na ang focus sa imong advocacy, sir. Mo gid among focus, especially nga gusto ko nga
dili talahi ang sa Mindanao. Dili mahadlok ang tao mo ani sa Mindanao. Dili maghatag og mga barrier ang mga embassy nga dili mo ani ang ilang citizen sa Mindanao. Kay mahadlok kay Mindanao is beautiful. Sir, unsay mga challenges nimo along the way kanang labi na sa imong advokasya sa imong mga kalihukan? Unsa may mga Mambing, isa gid sa pinaka-challenge. One time, nagadto ko sa Cotabato. And then, tungod sa conflict, limited ang bus. Wala ko lang choice, but matulog ko sa diha sa habal-habal nga terminal. Ang akong gikuan, nangayo kong karton sila ito, kan tulog sa karton. And then, I have to wait alas 4 sa kadlawon kay moto ang first nga bus. Kaya yung mga challenges, ako na bus, mulabay lang. Unya, mga pamaagi ko na niya sa Ginoo nga i-prepare ka para ugma. Kani imong naka sa youth category, no? Unsa may mga criteria nga nasulod man kani? Ang criteria ko no is katong mga tao nga wala nagunahuna sa kaugalingon. Pero gunahuna ako sa pero gunahuna ako na kaugalingon sa ay. Pero gunahuna gibugay ka sa uban kay unsa man ang pulo sa kalibutan ko ikaw ra permi hunahuna sa mga kaugalingon. Ikaduha is na sila gi-mention pagka makatao. Like you care for others. Ikatulo is maayog relasyon sa mga silingan. Kaysa during sa process gawas nga ila kong gi-interview, ila pong gi-interview ang mga beneficiary, ang mga silingan to counter kung tinuod bagyod ang advocacy. Sir Prime, unsa ning mga kategory nga sa kanisa Gawad Henry Lopez? So, ang sa akong nga category bing is ang sa Kabataang Pilipino Award. So, muni ang tanaw na to ayang kani muni siya. Yeah, So, kani siya sa Kabataang Pilipino Award. And then kani sa una sa Tayo Awards, Kabataan gihapon. Doon na po yung category about sa bayaning pamilyang Pilipino. Na po yung category para sa mga individual. Actually, nakadaog sa katong advocate para sa mga badyaw. Para sa Kabataang Pilipino, ako din naday isa nga taga Jensan, nag-advocate para sa mga sa tribe sa Jensan. So, mo ni siya ang award. Awarded, Nadiri Award given this 16th day of May 2007. So, freshly given kayo din siya, Sir Prime. Salagmaan. But God, no, ang Ginoo maayo kayo. Sir Prime, muna ni ang panahon nga maghatag ka kung kuan pa ba, murag life-changing message nimo sa labi na sa ato ang mga kabataan. Unsa man ang imong gustong ihatag mensahe o gusto nimo pasalamatan? Yeah, sure. Una is pasalamatan ako ang Ginoo tungod kay gigamit niya ang akong lawas o galag nga imong instrumento nga makatabang sa uban. Ikaduha is ang family, my goodness, grabe gid ka supportive ang family. Kaila kag makaangkon kag pito kay igsuon ug daghan nga mga pagumangkon ug mga supportive na ginikanan, blessing kaayo. Dayon ang support, moral support, grabe gid kaayo ka energetic. Of course, ang community nga nagdawat sa among programa nga mingtuo nga makahimo mig change silang kagalingon. O para sa mga kabataan, all over the world, decide ko nga we are powerful, we are rich in time, we are rich in energy, ug napatay mahimo. Dili kinahanglan mag-wait pa ta og maabot og 40 anyos para tayo mabuhat atong nasod. Dili kinahanglan nga ma-recognize ta. As long as we are happy with what we are doing, dako kayo ni siya nga matabang para sa ato nasod ug sa atong kalibutan. And again, use your circle of friends, use social media, very powerful. And as we know, we are millennials, we are powerful, one of the most powerful generation. And then isa pa is kanang dili gid ta kapuyan. And if we sleep, don't sleep too much kay ganahan ko matulog, no? But enjoy ang pagkabatanon nga mahimo ni siya ang atong taming sa pagtabang sa uban. After all, I promise you, we will not regret kung moabot ta sa atong pagkatigulang. Kay malipay gid ta gyud nga sa atong pagkabatanon, nakatabang ta sa atong nasod o sa atong kalibutan nga gipuy-an. Yeah, thank you so much, sir. Very inspiring. Thank you kayo, Bing. Is really where the heart is, then home must be a place we all can share. For even with our differences, our hearts are much the same. For where love is, we come together there. Wherever there is laughter ringing, someone smiling, someone dreaming, we can live together there. Love will be our home. Wherever there are children singing, where a tender heart is beating,
Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners. Mr. and Dr. Max Barre, Dr. Shoni Maglinti and family, Mr. and Mrs. Solomon Gibankan, Dr. Melka Danton and family, Miss Edel Quirante and family, Dr. Dorwin Lahot and family, Honorable Emmanuel Mugot and family, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Yul Batilier and family, South Philippine Union Conference workers. Pagmamano. Mano or pagmamano is a Filipino custom, a gesture used in Filipino culture, performed as a sign of respect to elders and as a way of accepting a blessing from the elder. This is the practice of respect by asking for an elder's hand and touch one's forehead while bowing. Usually, especially in the provinces, the elder will say, "Kaawan ka ng Diyos." In highly urbanized areas like in Manila, elders usually say, "Bless you" or "God bless you." For hundreds of years, Philippines has been colonized by strangers. Suffering, resentment, and vengeance caged in the very core depths of its being. Having unable to withstand the violence, valiant groups of men fought for liberty. But amidst the depraved history, there still remain of what can be called ours. Our rich culture and natural beauty makes us a home for unique diversity and homogeneity. But amidst this fame we get from the world, we are still subject for discrimination and stereotyping. As Christians, how are we supposed to respond to the demand of this world? How can we free ourselves from being prejudiced to others? How can we spread love in this diverse world? Good Morning Pastor joins you as we unite ourselves from unity amidst diversity. Yes, we live in a multicultural society or community. These differences may either unite us or divide us. Mga kapaglaom, we have with us no less than the South Philippine Union Conference Director on Planned Giving and Trust Stewardship and Legal and Stewardship Ministries, Pastor Danielo Palomares. Good morning, Pastor. Good morning. Yes. Ba? Isuotron, ma'am. Okay. Kami ni Pastor, Pilipino. Kamo na ang mga ilustrado. Oh, with all that kuan. Amen, Oh, amen. kani ang mo ako. I'm wearing a patadjong sa ako ang skirt and then a kimono kay di ba we're celebrating the culture of the Filipino. Yes. Oo, in celebration of the Independence Day nato. So Pastor, we've talked about multiculturalism. Ang pangutana, unang pangutana, ana jud ba? Kuan, does the Bible speak about multiculturalism? Of course, kunin mong tanaw ng Biblia, mo ni siya ang record sa, para nako, this is the original record of humanity. No? Ikan sa creation, hangtod nga nagdaghan ng tao. And Genesis 11 speaks of several and various cultures that begins with language. Actually, para nako magsugod ang nagkalahi nga culture, diha gyud sa nagkalahi nga language. Kay it is quite likely nga kung pareha mo og language, pareha mo og culture. Yes. If you have different language, you also have various and different cultures. So ang Biblia nagsulti niya na Genesis 11. So naana gyud siya. So Pastor, unsa man ni nagkalain-lain nga tinuohan ug unsaon man sa Kristohanon ang pagtagad nini? Aton isiyang tagdon as positive, no? Kay boring kay ang kinabuhi uwing kung parihara pud ta tanan. Para nako maayo, it is more interesting, more dynamics ang kinabuhi kung kay lahi ta og kultura, kay lahi ta gipanghuna-huna kay ngano man mas ma-enjoy man ka nga mo relate, mo share sa imuhang naa nimo because of the fact nga wala to sa ilaha. So we will take this as a positive event nga lahi ta og kultura. Positibo ho na to na ang pag-take ingon ng mga Kristohanon. Oh, pero Pastor, we cannot really deny ba the differences. It sets us apart. Kaya different, di ba? But sometimes ang difference would lead to kana stereotyping, prejudice, and worst case, mo discriminate ta. Now, as Christians, we were taught not to be that.
Oh, What can we do, Pastor? How are we expected to behave? Actually, usa ra gyud ang solusyon, no? Naay usa ka libro nga nindot kayo para nato ang mga Kristohano, no? Ministry of Healing, page 142. Doon na tayo model din na nga in order for us to get along with other cultures and other people, naa tay modelo atong sun-on na siya, no? Si Jesus Christ ingon dito, he mingled with people. Okay. O so dito maglahi-lahi, no? Aron nga makasabutan nila, makarelate nila, musagol ta nila. So, they mingle with people as the one who desire their good. So, ito pa nga, musagol ka dito, dili kay mo ingon nga tungod kay maayo ka, kung dili, ikaw usang imong you desire their good, no? Kung say maayo para sa ilaha, imo na siyang himuon. And then, iyahang giwin ang ilang confidence, then ay pa, naingon siya nga follow me. So, Christ's method alone is the only solution nga unsa man nga kita makahimo sa pag-understand o dili na to stereotype, no, kana siya mao gina siya, kana sila mao gina sila. Okay. Kay Pastor, no, through that, if you mingle with them, you get to understand them, you get to know them deeper, and somehow the differences is mura na lang gyud siya asa na. Because we are thinking together na, di ba? So in that way you become the light of this world, the salt of this world nga usapod ka command sa ato sa Ginoo. So lakpita ka may pastor. Kinahanglan ba gini nga makigmingle ta sila kay doon na magdili maginato makuan ang tanang mga tao. Na mga tao nga maglahi-lahi kinahanglan gid nga mo join kita sa ilaha para ato yung masabtan unsa ilahang mga lahi. Natay gitawag nga reach out, no? Yes. Na-reach in, na-reach out. Of course, atong i-reach in ona. Reach in dayon, reach out. Kinahanglan gini siya, SOP gini siya sa kining gitawag nga pag understand sa uban nga mga kultura, uban nga mga tao. Musagol gyud ka, no? Lahi ra gyud. Actually, ang Biblia nagisgot nga asin ta. Usa ka konsepto sa asin, dili ka mo effect kung dili ka mo mix, mo blend, musagol mo ana dito sa imuhang gusto nga i-harmonize o mahimo tang catalyst para sa ilaha kung tuwa gyud ta dito. Oo, pero Pastor, nindot no ang asin, ni blend in siya, pero ma-identify nimo like sa pagkaon pa, ma-identify pagyapon nimo nga asin siya. So meaning Pastor, kung mo blend in ka, wala na siya pagkasabot nga imo nang biyaan ng imuhang pagka-ikaw. Di ba? Nga mumusakop na gyud ka dito sa ilaha. Actually walay compromise, no? Na lang kay gitawag maximum tolerance nga matolerate nimo unsa sila, imo silang naay certain point ba nga boundary nga pwede ka nga naa dito. Pero dili nimo ikambyo kung unsa gid ang tinuod nga ikaw. Yes. Okay, lain mo sa gayo nga tungod kay gusto ka makigsagol sa ilaha, nawala na hinon imong identity, di ba? Naa gid ang imong identity magpabili, no, sama sa asin. Pero murag naa ni siya gitawag nga tolerance nga imong hatag. So nagyud siya, so inana siya tolerance because tolerance, Pastor, no, comes with respect. That's it. Kay sa kuan pa na siya wing sa amuha pa na sociology. Bitaw, mo na siya gitawag nga cultural relativism. Instead of imposing your culture, your belief on others, kana bitong share and understand who they are because in that way you get to bridge. Wala na sa ato to pa ma'am build kung gap. makita nimo ang komunidad nga ubos sila magpaubos po ka. Oo. Dili kay ubos sila magpahawd-hawd na noon. Oo, nga mura bitaw kay kay ako ni kanang bahala na mo diha dapat makuan yun ko. Pero ang record sa Bible, Pastor, doon na ba yung mga tao nga record sa Bible nga gawas kang Jesus nga doon na sila nagpaubos sila sa mga komunidad labi Kanang ni reach out ba? Actually, si Apostle Paul, grabe kaya ang iyahang gitawag nga contextual ministry. Kung imong tanaw, no? Ingon siya nga, kung naako sa mga Romanhon po ko. Kung naako sa mga Grigo po ko. Doon na siya sikreto, Ma'am Angel, going simple lang kayo. Ingon siya, I always consider others better than myself. Actually, kung ato na this is a challenge, no, kay kung musagol mga taglain nga tao, ang ato yung kanabitawong stigma nga ako gid ang hawd kana sila inferior gina sa kuha. Pero Philippians chapter 2 verse 3 mga kaigsunan, mga kapaglaom, nag-ingon si Paul nga morelita sa usa then we will consider them better than ourselves. Okay, bisan sa ato ang di maging malikayan sa mga friends o sa mga labi na sa mga church nga dunay mga leader, labi na mga leader nga dili magpaubos kay dito gusto nila nga dito sila sa class iba nga mo pa. Unsa man imong masultian about ana, Pastor?
Ang Galatians chapter 3 verse 28 no, nagisgot nga kung naata kay Kristo no, wala na ng case system. Yes. Wala na tribalism, Oo. wala na gitawag nga ikaw, ako. Kay nga naman nausa naman gud ta. We belong to one big family. Unya ang respeto naa na din ha. Of course, gugma gyud siguro ang mag-una nga naa din ha. Yes. Then all other virtues nga mapakita sa usa ka Christians musunod-sunod na. Pero ang usa gid ini, you should be first connected with Jesus Christ and the rest will just follow. Sa ato pa kaning Pilipinas kung mag-isa lang kita wala giaway. Oo, Mag-iaway. 'di ba? Kung and we will always remember ba nga kana sila although they may come from different values, they different faith, but at the end of the day isa ta Isa. Pinoy ta. 'Di ba? Isang lahi. Nag-ingon ko ganina nga ang Biblia mo magina siya ang origin yun no sa ang repository ba of kanang historya sa kakalibutan. Usa ra gid ang ato ang family tree. Yes. Usa ra man yun no. Isa ra gyud tagikan. Parinti ba na nimo si Awing Indino. Moingon ko nga sa pamilya ni Adanog ni iba parinti niya na. Pero kung sa parinti sa mga Indino nga family basig dili na. Pero kung imo tan-awon usa ra gyud ang ato ang ginikanan mga kagalaan. Tinuod. Kay what separates us are the kanang the names, the titles. Pero kung ato na siyang kumbaga yun patanggalon nimo na siya, we are one and the same. Ba? So pagka nindot yun siya wing, yun kaayo no, if only. Pastor, would you have kanang a tip sa atua mga kaigsuan, practical tips nga especially nga karon bitaw taas bitaw, we cannot deny the fact wing nga taas gyud kaayo ang discrimination nga akay discrimination comes in various forms. Pwede siya nga kanang sa imong sinanian, sa imong economic status, apart from culture, di ba? So practical tip, Pastor, would you have or tips? Muhatag og duha no. First na kung nga keyword is acceptance. So kung naa kay acceptance about yourselves and acceptance about others. Ang second, muhimo ta gitawag nga sanctified compromise no. Para nako kanang sanctified nga compromise no. Na kay i-sacrifice Ma'am Angel for the sake of accommodating other individuals. Pero mutong balik kita nga dili po ka molabang sa boundary kung kinsa ka. So ako nang gitawag sanctified compromise tungod kay usa na siya ka healthy nga pagpakigrelasyon sa uban nga dili nimo matamakan pod ang imong personal nga identity. Wow. Thank you. Kani to ba? Dako kay kog natun-an Ma'am J. So Pastor, thank you kayo. Do na ba kay greetings labi na sa imong pamilya o sa ato ang mga administrator diri sa South Philippine Union Conference? Of course, akong i-greet ang tanan akong mga kaubanan, ang tanan natong mga pastors, tanan natong mga missionaries, and of course akong pamilya, both my immediate and extended families dinha sa Davao Oriental o dinha po sa Central Philippines. Good morning, happy Sabbath ninyong tanan. Yes. So Pastor, daghan kaayong salamat for sharing with us your thoughts on cultural diversity. Sa gikaingon na mga kapaglaom, where there is unity, there is victory. Amen. Magbalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya sa Kabuntagon World is grateful of our media ministry partners, Mr. Rex and Mrs. Jessica Gonzaga, Dr. Ed and Mrs. Cora Wahiman, Judge Merabu and Mrs. Amalia Undalo, Mr. Ephraim and Mrs. Josie Asenas, Mr. Manuel and Mrs. Relene Camarillo, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Absalom Fronteras, Mr. and Mrs. Jerry Homok, Gusa SDA Church. Po and Opo. These are the words that Filipinos use to show their respect when talking to elders and or to someone that they respect. It's a distinct tradition of every Filipino family is their respect with the elders. The use of po and opo is common in the Philippine capital and in the southern Tagalog region. Due to the geographical setup of the Philippines, the use of po and opo is rarely seen in other provinces, especially in the Visayas and Mindanao. Still, it has been a trademark in showing respect in the Philippines. Kids, ready na ba mo? We will not keep you waiting. Let us be merry this Sabbath morning as we watch Kids Station. You're here again at Kids Station.
important word. Yes, a very important word that will help you become a good child of the Lord. And the word is honesty! Let's spell honesty. Give it away, Anthony. H-O-N-E-S-T-Y. Honesty! So what is honesty? Honesty? What? Or honesty? No, sister, you're funny. Honesty is about speaking and acting truthfully. Honesty means you don't say things about people that aren't true. Being honest means admitting to your actions even if you get in trouble. It means explaining how situations really happen. Don't you know the saying, honesty is the best policy? Yes, it is very popular. In Proverbs 12:22, it says, what is our text again? That's right! Flying whips are an abomination to the Lord. But those who act faithfully are His delight. Remember, kids, be honest all the time. Happy Sabbath! See you next time! Mayong adlaw mga kapaglaom, aniyan usab kita sa Bible Beats dinidapit sa Divisoria, Cagayan de Oro City. Ato makauban karon ang usa ka maanyag nga partner sa Hope Channel Volunteer. Shelo, kumusta? Okay ra kuya. Is mergya kulbaan gid ko kay. Mo gid akong first time na ako nga mag-interview sa mga tao. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon kanang kulba nimo ron mawala natong kay atong sayron sa atong mga kapaglaom. Usa sa mga apostolis ni Jesus si Lucas. Unsa ang iyang profession? So atong sayron sa atong mga kapaglaom nga mga estudyante nga gusto sila nga mangarap nga mahimong profesional. Apan sa Bible, usa sa mga apostolis si Lucas, ang iyang profesyon unsa man? So doktor siya. So atong sayron sa atong mga kapaglaom karon kung ila bang mahibaw-an ang profesyon ni Lucas. So tara, mangutana na ta. Ready na ka? Ready na kuya. Okay. Karon kay balik eskwela naman ta karon, di ba? So, ang mga estudyante gusto gina silang mangandoy nga makakuha mahuman sila sa pag-eskwela kay mahimong profesional. Sa Bible, ang record sa Bible dunay apostolis ni Jesus nga si Lucas. Usa sa mga disciple ni Jesus. Unsa man ang profesyon ni Lucas sa Bible? Nakabalo ka? Profession niya, wala ko balo. Letter D na guna. Oh, D. D. Sige, tagaan ti kag clue. Nurse, manghihilot, doktor o asa nang tulo? Doctor. Doctor. Thank you. Usay profesyon ni Lucas usa sa mga disciple ni Jesus Christ. Tagaan na to. Clue. Tagaan na to clue. Sige. Nag-start siya sa letter D. Wala kay idea, sir? Wala. So Sige. ato na ingon ang So, tubag. unsa man ang tubag? Ang tubag kay doctor. Doktor. So, si Lucas sa time ni Jesus. Dentist, doktor, mananabang. Lucas tulo. Oh, nasa tulo. Nasa tulo. Oh. Sige. Nurse, doctor, or mananabang? Oh. Doctor. Ikaw. Doctor. Ikaw. Doctor, mapunulis ka. Mananabang. Oh, so ang tubag, doktor. Si Lucas, doktor siya ang iyang profession. Unsa man nga channel di ay? Hope Channel. Unsay profesyon ni Lucas usa sa mga disciple ni Jesus Christ? Apostol. Oh, apostolis to siya atong nga time. Disciple to siya nato siya profession si Lucas. So tagaan og clue unsa man? So nag-start siya sa letter D. Doktor. Very good. So si Lucas usa ka doktor ang iyang profession. Thank you, sir. So salamat, sir. Unsa man ang iyang nahuman ni Lucas? Ikaw. Wala mi kabalo. Sige, tagaan mo na mo og clue. Sige, So unsa man? nag-start siya sa letter D. Doktor. Doktor. Okay, doktor si Lucas mananambal. So daghan salamat.
si Lucas, baby. Di raman na ako kabisado si Lucas. So, nag-start siya sa letter D. Teka, Sige, Sige, dentist, dentist. driver, doktor. murag dentist. Ha? Dentist ba? So, si Lucas, Osaka, Doctor. doktor. So, doktor si Lucas. Mananambal. So, thank you, Nani, sa Hope Channel. Makita ni every Saturday, 6 a.m. to 7. Yes, mga kapaglaw, ato na sang nasayran ang matubag dinhi sa Divisoria, Cagayan de Oro. Siya yung saman ng imuha nga masulti. Dagan sa itong mga kapaglaom nga nakatubag, ang uban po wala nakatubag. Makasusubo kayo tungod kay ang uban dili makatubag, wala pa nakabalo sa balaan kasulatan. Ang importante ato i-challenge sila nga magbasa gid sila sa balaan kasulatan. So daghang kay salamat sa imong pagkuyog nako karon. So mga kapaglaom, kinahanglan gyud tun-an nato ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang unod o ang story sa balaan kasulatan. Kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Naghatod sa kamatuoran. Mary Joy Shallow Ibanez. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mayong buntag ug happy Sabbath mga kapaglaom. Alas 7 na usab ang Takna sa Kabuntagon ug mao kini ang higayon nga atong igahin alang sa atong 7-7 prayer dinhi sa atong segment ang Let's Pray Today. Atong ikalipay nga makauban karon si Pastor Danielo Palomares. Pastor, salamat kisanan sa pakiguban. O karon atong i-appeal sa pag-ambo no ang ipadala nga prayer request diri mga kapaglaom. Una, please pray for the bereaved family of King Philip Barsobia Sarati, a literature evangelist of North Central Mindanao Conference. And also the bereaved family of Ma'am Prudencia Bongkato. She is actually my co-teacher at August Day Academy. Ug apil po dire ato pong apil sa pag-ampo ang bereaved family ni Attorney Graciano Neri. Ug aduna usab diri gipadala atong apil sa pag-ampo si Brother Romer Magallanes. Ug apil lang sabi ni Pastor ang atong upcoming Elders Congress no sa MVC. Ako ngayon ang tanan magampo ta. Amahana mo nga nakas mga langit. Among ipadala kanimo o Dios nga among pagpasalamat, among girespeto ang imong pagkagamhanan ug ang imong pagkamatarong. Dining buntag nalipay kami nga kami makigdugtong kanimo pinaagis pagampo dinhi sa nabantog kay nga programa ang Panimbaya World. Hinaot pa nga ikaw magatabang kanamong tanan. Kung sa amo ginahimo karon kini makapahimuot kanimo. Apan sa pinasahi among ipadala kanimo ang among hangyo tungod og alang sa mga nasub-an nga mga panimalay. Panimalay ni King Philip Zarate, panimalay ni Attorney Graciano Neri, o panimalay nga gibiyaan ni Mrs. Prudencia Bongkato. Mayngon man usab o Diyos ang usa namo ka igsuon nga anaa pa sa hospital, si Romer Magallanes. Tabangi sila ang among gipanghinganlan ng mga panimalay makabaton sa paglaom, makabaton sa ingnon ta pagsabot sa sitwasyon nga ang kamatayon real sa kinabuhi apan dunay paglaom alang sa pagkabanhaw. Amo sab giampo amahan ang umaabot nga Elders Congress dito sa Mountain View College. Tabangi ang tanan nga preparasyon, panalangin ang tanan ng mga delegado. Naunta maikag sila alang sa pag-attend ni ana nga kongreso. Diin dunay Bible conference usab nga ipahigayon alang sa pagdugang sa pagkat-on sa kaalam sa imong mga kaanakan. Amhan among giampo pod ang panginahanglanon sa uban nga wa na mo mahinganlin ni buntaga kay kining tanan among gitugyan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor. Ug mga kapaglaom, padangyapon kamo sa pagpadala sa imong mga prayer request no dire sa atong segment ang Let's Pray Today. Ug atong padayonon sa pagsalig sa Ginoo. Let's pray today where you don't have to pray alone. Hear the sound of the nations calling.
worship Him. Hear the sound of sons and daughters singing. Who will go for you? Who will shout to the corners of the earth that Christ is King? We speak to nations, be open. We speak to nations, fall on your knees. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to strongholds, be broken. Powers of darkness, you have to flee. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to you, be free. Hear the sound of sons and daughters singing. Hear the sound, ooh, the sound of the nations worshiping. Who will go for you? Who will shout to the corners of the earth that Christ is King? Yeah, yeah. We speak to nations, be open. We speak to nations, fall on your knees. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak, whoa, whoa. We speak to strongholds, be broken. Powers of darkness, you have to flee. We speak to nations, the kingdom is coming near to you. We speak to you, be free. Be free. Be free. Whoa, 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 be free. Yeah, yeah. Be free. Yeah, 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 yeah. Be free. Yeah, yeah. Be free. Be free. Be free. Yeah, yeah.
Kabuntagon world is grateful of our media ministry partners, Mr. and Dr. Max Barre, Dr. Shoni Maglinti and family, Mr. and Mrs. Solomon Gibenkan, Dr. Melka Danton and family, Miss Edel Quirante and family, Dr. Dorwin Lahot and family, Honorable Emmanuel Mugot and family, Mr. Francis Val Aguilar Jr. and family, Mr. Yul Batilier and family, South Philippine Union Conference workers. Hospitality of Filipinos. This is one of the most popular qualities of Filipinos. It's a different kind of value system. When a person visits a friend's house, the host greets him or her with a very warm welcome. The host will immediately let their visitor sit down and will prepare a meal or a snack plus drinks for the visitor. The host will insist that the friend not leave the house with an empty stomach. People offer their guests room to visitors if they're going to spend the night. Meals offered to guests are very special. Yes, mga kapaglaom, no, Filipino hospitality. So karong buntaga, out of hospitality, atong tagaan og tambag ang usa ka suliran dinhi sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ako gikan sa panibalay nga nagkandaiya ang batasan. Tulumi mag-igsuon. The only girl ko ug tunga-tunga nga anak. Akong kuya hilumon pero daghag sikreto, chikboy pa jud. Akong manghud nga laki matinumanon og supakiro sa akong ginikanan. Ang akong mama yaw-yawan kaayo pero grabe siya mahigugman namo. Susama ra pud sa akong papa apan daghan siyag bayi. Pero kami ra gihapon niyang gipili. Ako pa maupay pag-graduate nako sa college, but sad to say, I made the biggest mistake of my life. Kay bago lang nako nakaplagan nga buntis ko. Nahibalo na akong pamilya sa akong sitwasyon ug dismaya kaayo sila labi na akong ginikanan. Gibati jud nako nga kini akong sitwasyon mao'y bayad sa mga sala o sayop nga gibuhat sa akong mga igsoon ug amahan. Tunglo ba kining nahitabo sa ako? Tinuod ba ng tunglo? Right, no. So, in line with culture, naman gini sa ato ang Pinoy, no, ang kanabitong tuo-tuo nga kanang gitonglo, unya den gaba, kay kanang ikaw naka-inherit sa tanang mga sayop sa imuhang mga kapamilya o nabuhot sa imuha. So, kini ato ang tagaan og pagtagad. Sir Fitz, ang iyang pangutana, gitonglo ba gyud daw siya kay nabuntis man siya? Oo. Para sa ma'am, di na siguro kung magsulti og yes or no. Ano lang, gusto lang ako emphasize, at least aware bitaw ka ma'am or sa akin sa nagpadala, at least aware ka nga nanay mong sitwasyon o dili ka ganahan sa inay mong sitwasyon. So gusto ka nga kumahimo baguon siya. Siguro, dili na siguro ta mag-blame, bukinsa, no? Di ta mahimog blame game. Ato lang i-deal kung unsay sitwasyon nato karon. And anyway, it's never too late to start all over again. Kana bang nakita man nimo inay mong sitwasyon, tapos di ka ganahan, deal with it and then find ways nga magsugod ka og lahi na pod nga mga chapters imong kinabuhi, and this time murag maayo na siya. Dili na sa base o dili na sa effect silbi sa nahitabo sa imong pamilya. So, it's never too late to start all over again, and it's a new beginning. So a new beginning, a learned and better life. Yes. No? Bing, unsa imong makatambag ani Bing? Yes, Ma'am H. Sa ako lang, no, ang atong kinabuhin, nagkuha na siya, ang atong padulngan sa atong kinabuhi, nagdepende na siya sa atong desisyon karon. Sa among devotional gahapon, ang among speaker gaingon nga, commitment or committed ka versus convenience. So siguro, dili lang siguro kay kaana ka committed sa imong mga pangandoy sa kinabuhi nga naabot man ka na nga desisyon. Gipili nimo ang convenience sa kaniya, panandali ang saya. Minana bitaw. Kaya mga itong mga binuhatan magod, there is cause. There's a cause, so na effect. So ka naman, nahinungdan, so muna na ang
nahitabo sa imo. So dili na mag-blame kanang may pag kahiusa mo as a family, yun yung atubangon as a family, I'm sure ma-overcome na ninyo. Oo. So kung naigingon ganina nga cultural relativism, napoy gingon the law of relativity, cause and effect. Ba? Yup. Naluma na kaya itong Wala na, di ba? Physics na, no? So, kani siguro nga sitwasyon no nga nahitabo sa ilang pamilya, siguro dili ni siya tunglo, di man ta kaingon nga tunglo. Or unsa ba? But himuan na lang ni nga chance or positive kuha ang positive out sa nahitabo sa imuha nga unta sa imo pong pamilya, maghimo ni siyang kanang example nga dapat mag-usab ang imong ginikanan, ang imong mga igsuon o kanang ikaw pod kay dili pod kana mo ma-blame kay basin pod ang values nga imong na-learn nakita nimo sa imong ginikanan, munang inana ang imong napaingnan. Pero motoy giingon ni Ma'am Bing nga kanang epekto siya sa imong action. So kada action nato nagi consequence. So dili ta mo blame na lang kung kinsa kay kita man mismo ang nagbuhat ana. So ato na lang nang tindugan ug atong dawaton ug atong usbon kung unsa may angay natong usbon. Kay bagong bata ang moabutay. Pero sa iyang pangutana nga Ma'am Irish nga tinuod ba ng tunglo? Si Elder Awing. Tunglo daw, tunglo. Tinuod ba gyud na siya? Tinuod ba na siya? Ani na siya? Kung tinuod manggali na ng gaba, katong mga ex nato sa unang mga panahon nagamatay na to sila kay gihampon sakit kayo. Kung ganong gibulagan kun imo nagamatay na to tinuod ng gaba. Pero wa magito sila nag-success pa ganito sila. So ang tinuod gyud diya nga ikaw ra gyud imo nang desisyon, imuha gyud kaugalingon ana. Imong kaugalingon imong sisihon nganong naong ana ka tuod kay siguro ang imong panglantaw sa imong future nakulangan. So, i-accept lang nimo na nga naong anak ka o mugawas na kayo ng bata, imo lang alagaan diha na ka mubawi sa imong anak. Pohon. Bang mo nagiingon nila nga you make your life better with the child. Pastor, unsa atong makahatag tambag ani? Balik tunglo, Tinuod Pastor. ba ng tunglo? Lisod di siya nga pangutana no pero i-explain ako daan na ko muhatag og answer. Kining gitawag nila tunglo, doon ay definition ini sa atong dictionary nga mura ni siya og kanang bitaw kanang masuko ang tao, masulti na niya no. Usually masuko ang tao, iyan ang masulti. Tunglo tawag na. Ang uban po moingon nga it's a magical word no which causes misfortune to other individuals. Tunglo gyapon na siya. Moingon ba ta nga naabay tunglo sa Biblia? The answer is yes. Kano sa man ni nahitabo? Genesis chapter 3. Naay tunglo din na gina-downgrade sa Ginoo ang mga tao, in particular Adam and Eve, including po ang bitin. So na-downgrade sila, but pasabot na sila sa highest level of existence na ay misfortune ni abot sa ilaha. Karon unsa magyoy explanation aning tunglo. Okay. Akong answeran ha, ang tunglo tinuod. Pero ang explanation imo ning natural nga consequence sa imong gihimo, no? Natural consequence. Ang like sa atong unang mga ginikanan, napakasala sila, so gitunglo sila. Now, in relation sa imuhang kaagi nga naay chicks sa imong papa, ang imong mga igsuon na po yung mga sekreto po nga chicks, nahitabo sa imuha, dili to maka-apekto sa imuha. Dili to, kanang nahitabo sa imuha, wala to ilabot sa ilaha. Basaha ang Ezekiel chapter 18 verse 20, no? Klarohon na to ni Ezekiel 18:20. Ang sala sa papa, dili pa sa anon sa anak. Ang sala sa anak, dili pa sa anon sa papa. Individual ang ato ang pagpangatubang sa ato ang kahimtang. Kung naay maabot sa toa, that is but a natural consequence of our wrongdoing. Kaya ang word nga tunglo sa Biblia, higala, na link din na siya sa gitawag disobedience or unfaithfulness. So in the absence of to, obedience and faithfulness na gitawag nga natural consequence which could be called tunglo or sa moderno gaba o karma. Sa to pa nga. Pero speaking of kung unsay gihimo sa uban makaapekto pa nimo, the answer is no.
Gani. So nindot kayo, daghang kayong salamat pastor og sa inyong mga tambag no. So we should always remember as atong kanang letter sender no nga our actions are all but the result of our decisions. Decisions. Ana siya. Pero po napon na siya giingon nga kay ang imo bitong exposure, imong socialization, napon na siya influence sa imuhang mga decisions. So giingon pa nila sa among mga kauban diri no, strive to make better decisions. Mangita pud siguro kag imong ka-associate nga mas ma-better imuhang life. No? So mga kapaglaom, we hope that we were able to share with you insights on matters related to this or similar sa aning mga nga problema. We hope that you will continue to live on and make your life better. So, daghang salamat sa pagpadala o karon Bing. Yes, but before that, I would like to greet happy 46th wedding anniversary kang atong pinalagang pastor ni Pastor Emelito Tabingo, Ma'am Ligaya nga Tabingo gatanaw diya sa Mountain View College. Hello din ninyo may buntag. And mga paglaom, what is the essence of Independence Day to the Filipino community? Mga paglaom, together with the SM Cagayan de Oro, let's take a glimpse of this historic celebration. Philippines is a symbol of national pride, and on this day, June 12, marks a historical emblem of the country, the Independence Day. And as we celebrate the anniversary of its sovereignty, we are proud to bring you SM Cagayan de Oro in celebration of the Philippines' 119th year of independence. This SM City Cagayan de Oro and SM Supermalls across the nation has always been geared towards celebrating the culture and the arts. These days are revisit on how rich our cultures are and how we preserve them through times. We make sure that we come here and then we celebrate the flag raising, okay? And this one is being engulfed by a wonderful program with which we have songs, we have dances, we even have theatrical presentations coming from our SMCO admin personnel, and then depicting the freedom that we are having right now. Modernization indeed is at hand right now, and SM is indeed geared towards that, and we have to adapt our system, and our personnel has to adapt to that one as well. However, we make it a point that SM Supermalls nationwide is a gateway to culture and the arts. I believe what is significant is that we have the capacity to represent our culture by performing them on stage. So our musical artists, our dancers, our even visual artists, like the ones who prepared these, practically will have the opportunity and their responsibility to perform before an audience, to have them reminded of what we are celebrating about. But beyond any performance, because there is what we call performance studies, is the kind of performance that they have. All these actually have meanings. They have an embodiment of messages so that our audiences will be able to feel what it is to be a Filipino and how it is to really uphold our Filipino ideals and our Filipino values, and even our promotion and protection of our own Filipino culture. Truly, Filipinos are born with peculiar characteristics. Resilience, contentment, and love have paved its way through times. I would say that we all believe that there is higher than us. There is a higher being. We call him God. Then definitely God will really be the one to remind us of love, because love is God. God is love. And I would say that what binds us together, regardless of race, regardless of culture and tradition, love will eradicate any prejudice, any racial discrimination. If we love, we definitely be able to uphold what should be human and what should be and how to be living in this world.
here, the indication is we accommodate the foreigners, but we will not lose ourselves as Filipinos. And take note, no, with the conflicts ongoing, we really have to stand firm. We have to stand together in order for us to really eradicate conflict so that we will have peace in this land, in this republic. Dr. Jose Rizal said, "The divine flame of thought is indistinguishable in the Filipino people, and somehow or other, it will shine forth and compel recognition. It is impossible to dehumanize the inhabitants of the Philippines." Happy 119th year of independence, the pearl of the Orient Seas, Philippines. Tungod sa kaambungan ni ini nga binuhat kini na ila nga national animal sa tibuok Pilipinas. Karon nga Kabuntagon atong sayran unsa pa ang mga katuyuan sa Ginoo sa pagmugna ni ini ug ang benepisyo sa atong kinaiyahan. This morning, let's talk about carabao. Ang carabao, kuan siya kanang dako ni siya nga mananap nga makita sa Pilipinas o sa ubang nasod. Ang carabao nato diri sa Pilipinas, ang iyang color kasagaran itom, pero doon na pa'y puti. Engineer, ang carabao ato na siyang gitagaan o titulo nga atong national animal. Unsa man iyang mga characteristic nga nung natagaan man siya ana nga titulo? Ang carabao nga nang gihatagan siya ana nga award sa atong gobyerno nga nahimong nasyonal nga mananap tungod kay mao gini ang partner sa tanang mag-uuma since immeasurable. So God pa kaniadto. Muna siya ang pinakadako nga katabang sa mag-uuma. Tungod kay nasa kinaiya kay ang Pilipino is hilig mag-rice, no? So ang atong mga rice kasagaran lowland, meaning to si nakinahanglan og tubig. So ang carabao kuan man siya kanang hilig gid sa tubig mo na yang karakteristik. Although ruminant siya para sa cow, pero hilig sa tubig mo gina ang iyang kinaiya. So dugay siya kapuyon. O kung magdaro ka na sa tubigan, dugay siya kapuyon. Muna siya nga para gid siya sa mga basakan nga dunay tubig. Ang carabao is simple. Kuan gid nahibaw man ta nga ang ruminant animal gakaon og sagbot. Ini nga sagbot nga makita sa farm. Unya ang iyang kinaiya maglubog siya kay mao magini ang iyang batasan, kinaiya gina nga maglubog sa tubig. Unya samtang gakaon na siya mag-rest na siya maghumos sa tubig, sigig lihok-lihok ang iyang baba nga nguya ba. Kaya ang iyang kinaiya na magkaon og sagbot, dili niya tunlon ang sagbot. Iyan ang iluwa kay ang katura nga sap ang mayang tunlon. O katong ubang mga fiber iluwa na nila mo nang kasigig nguya tibok adlaw tingala ka tungod kay actually ang ilikaon nga sagbot ila ra pud ang iluwa unya katong daghang kay mga fiber nga sagbot maro toy matulon sa ilang ruminant sa ilang tinai. Ang kontra sa carabao nga dinya sikat karon tungod sa farm mechanization, gagamit na ta og turtle sa basakan, mga farm tractor nga dagko sa mga commercial farming, pero kami nga taga bukid dire di gyud namo magamit ang farm mechanization. Carabao ra kay tungod sa among topography nga naitungason batoon yang carabao kay once magdaro ka makakuan magud mi kanang dali ra na mailikay sa bato unya ang carabao pay pahunong nimo unya. Number 2, wa may gasto sa krudo o gasolina. Dili na to ma-feel karon nga generation, no? Sa mga baryo o barangay tanawa ang carabao, tanan halos yang trabaho. Magsagob og tubig, ikargas kormata, maguyod og kining mga slide type nga mga kuan, karo, magkarga bisag unsa kahoy, humay tanan nga kargamento, mura siya tracking system. Mga kahoy mangani karos kabukiran, carabao ang magbira. Halos ang carabao mura gihimong truck or farm tractor, tanan-tanan, inana iyang trabaho tungod siyang kakusgan. Naabay mga risk or mga harms nga mahinungdan nga mawala ang carabao? Yes, kay ang risk sa mawa sa carabao, for example, ang carabao nga dool sa mga plantation nga nag-spray og pesticido, ang pesticido kargado na siya cyanide, lead, mga chemicals nga mamilit sa mga sagbot nga ilang makaon. So once makaon na nila nga mga sagbot nga puno kayo sa mga hilo, harmful chemical, simpre madaot ang ilang intestine, masakit sila. Halos makaluluoy gid ang carabao tungod ana nga practice. Dayon makainom sila sa tubig kay bisan asa ra na mo inom sa tubig, adunay chemical gid sa ibabaw, mao na ang makaluluoy sila. So ang iyang idako kay nga ikatabang sa ecosystem akong maglaag ni siya, mukaon siya, o asa siya
hawa siyang dumi sa iyang mga tae nga dili mayo sa tao. So kadto siya makahatag og development sa yuta nga ma-fertile ang yuta ug ma-neutralize pagyod tungod sa iyang tae. Lacks of daghan kay mga fiber. A dog is recognized as everybody's best friend, for they are loved almost all over the world. But Filipinos see carabaos as faithful partners in life, for the carabao has been our constant companion and it has taken a great role in shaping our country's history. The farmers would have to rely on the carabao's hard work and patience to get the job done. Kini si AG Santinais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og pilig. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Mga kalihukan nga makahatag og kadasig. Mga balita nga makauhag kanato sa pagserbisyo sa uban ug sa pagpaligon sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Karong Sabado sa News Plus atang ang mga balita nga among ihatod diha kaninyo. Christian Adventist Rider Services o CARS nanghatag og mga bitamina sa Valencia City, Bukidnon. SPUC Garden Church mitabang sa mga evacuees sa Marawi City. Philippine Youth for Christ Conference 2017 gipahigayon sa Iloilo City. Adventist Development and Relief Agency nagtukod og Center of Influence sa Uganda. Atangi ang mga detalye diri lamang sa News Plus. Christian Adventist Rider Services o CARS nanghatag og mga bitamina sa Valencia City, Bukidnon. Ani ang report. Nagkahiusa ang mga miyembro sa Christian Adventist Rider Services alang sa pagpanghatag og bitamina ug supplement sa mga miyembro sa simbahan sa Inawaan, Batangan SDA Church, Valencia City, Bukidnon. Nahitabo kini niadtong Hunyo 10, 2017 duyog sa fellowship sa 5 kasimbahan sa maong lugar. Adunay 400 ka mga miyembro sa simbahan ang nakadawat sa panalangin nga ilang gipahat. Philippine Youth for Christ Conference 2017 gipahigayon sa Iloilo City. Ani ang detalye. Nagmalampuson ang miaging Philippine Youth for Christ Conference nga gihimo sa Iloilo City niadtong Mayo 31 hangtod Hunyo 4 niini nga tuig. Gitambungan kini sa kapin kun kulang 700 ka mga Adventistang kabatanunan gikan sa nagkalain-laing parties sa nasod. And I could sense the excitement as well as the wonderful impressions of our young people. I could sense that revival and reformation would be happening in our respective churches. Ang maong programa gipasiugdahan sa PYC Ministry nga gipanguluhan ni Brother Rovel John Pablo, ang presidente sa maong organisasyon. Usa-usab sa misalmot sa conference ang mismong presidente sa West Visayan Conference nga si Pastor Gary Estrabella. Philippine Youth for Christ is a platform and an avenue in which young people gather together from different places of the Philippines to be revived and also experience reformation. And also, it has been an avenue where many or various ministries come together that they may also have an avenue to involve themselves to the goal of the General Conference, total member involvement, and of course, total youth involvement. Adunay mga lektura nga mahitungod sa pagpaligon sa relasyon diha sa Ginoo ug isig katawo, pagsunod sa pagbuot sa Dios, mga prinsipyo gikan sa Biblia alang sa pagbuntog sa mga adiksyon, medical missionary ug uban pang topiko nga makagiya sa mga batanon samtang kita magahulat sa pagbalik sa Ginoo. Aduna usab gihimo nga community outreach sa syudad nga lakip ug mga pagampo, paghatag og balasahon, pagkanta ug uban pa aron ang mga batanon mahimong instrumento sa gugma sa Ginoo diha sa katawhan. Adventist Development and Relief Agency nagtukod og Center of Influence sa Uganda. Aniya si Pastor Charles gikan sa Uganda alang sa report. Happy Sabbath, everybody, and we are now here in Bidi Refugee Settlement, Zone 2. Bidi Settlement is currently the largest settlement in the entire world, close to 300,000 refugees from South Sudan. Bidi Zone 2, where ADRA is currently working, has about 55,000 refugees. You can see out of the window, that is where the children go to school. This is called the Swinga Secondary School here in Bidi Zone 2. We are passing through the hospital, Horo Health Center, Level 3.
We're gonna have our baptism pretty soon. So what you can see, this is our church here in Bidi, Zone 2. So you can see most of them are women and children, which reflects the population of the refugee settlement. 86% according to UNHCR are women and children under the age of 18. So look at this. Look at this. It's most children and women. Today, and finally he has decided to what? To get baptized. So I was really very happy, excited. I cannot even express this. The day of judgment is almost. Or if I don't take decision very early, then I will be in a problem. That's why I decided to be baptized today. And I also follow Jesus Christ as my personal savior. Amen. It's appealing to Adra to put in more, to fundraise more, and bring more resources so that more work can be done. Because there are many villages where there are no service providers and where the services are inadequate, where they think Adra would be doing some work. Can you imagine if we built a center of influence, a Seventh-day Adventist center of influence right here in Zone 2 in Bidi? Every day, we can have health ministries going on, Yes. Adventist health ministries. Every day, we can have Adventist education going on right here. Life skills. Life skills. Income-generating activities. Options for livelihood. agriculture, livelihood. Anything that we can think of. Adventist Center of Influence right here. So from Bidi Zone 2, my name is Pastor Charles II Aguilar, Country Director for ADRA, Uganda, and Kenya Muonge Party, working with Adra Uganda as a project manager. Happy Sabbath and may God bless you. Salamat sa mga report sa atong correspondent, padayon ang kadesigon. Alang sa dugang nga pagpahibalo, sugod sunod nato nga mga episode, andam kaming mudawat sa inyong mga balita, ipahat alang sa uban. Kung aduna kamoy mga aktibidades o programa sa inyong iglesia, mission or conference, i-text lamang or itawag sa Panimbaya sa Kabuntagon hotline 0927-777-5602 o ipadala ninyo ang inyong mga report sa among Facebook page, Panimbaya sa Kabuntagon World. Salamat sa pagkikauban kanamo sa among paghatod kaninyo sa mga positibong balita. Among handom nga kini makapadasig kanato sa atong pagserbisyo sa atong buhing Dios. Atong hinumduman ang nahisulat sa Mateo 5:16. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao, aron ilang makita ang inyong maayong buhat ug dayogon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Kini si Aubrey Vertudes. Edwin Indino. 4 News Plus. Daghang salamat sa atong correspondent abroad. Aubrey, thank you kayo sa imong paghatag og chance nako sa News Plus. Puli ko nimo. Kuya Juan. Puli ko nimo kay busy magugapirmi. Murag na sanay na kawing. Ambos na. Nanay mga action. Nanay sanay. Nagatanaw ta sa mga angkor ba unsa ang pagyango-yango. So, ano yan usab ta mga kapaglawom sa atong birthday bulletin o ang atong mga tanaw na to atong mga birthday celebrant. Yes, happy birthday to Jorna Galamiton. Oy, si Jojo. Miss Lorna Hamarillo. Camarillo. Haramilyo. Shara Baa. Yes, si Shara. Elder Asher Himbing. Yes. Happy birthday. Happy birthday. Apple Grace Kalina. Andre Villanueva. Happy birthday. Tracy June Cabaho. Happy birthday. Oriel Tabige. Happy birthday. Happy birthday. Proxy Galendez. Happy birthday. Nathaniel Facultad. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Lisa Salugan. Happy birthday. Hans Deli Valenzuela. Happy birthday. Hans Del. Sir Benji Mendez. Happy birthday, sir. Leia Almacera Anga. Happy birthday, Boss J. Boss J, happy birthday. Happy Wedding anniversary. Anniversary. Og sa tanang birthday. Og Happy celebrate. birthday. Happy birthday to you. Yes, so mga kapaglaom, aniyan ang sabta karon sa atong mga greetings. And before ni Ana, magpasalamat ko, Ma'am Glenn Lagunday, Pastor Lagunday, thank you kayo sa Ma'am Glenn, thank you kayo sa imong pahulam.
O diya sa inyong panimalay. Pastor Lagunday, na sila karon sa Tacloban, Leyte. Na activity ang youth. O ako pasalamatan gahapon ang atong speaker sa mga volunteer. Boss Rex, Madam Jessica Gonzaga, thank you kayo sa imo ang madasigon ang atong mga volunteer dasig kayo o labi na sa mga boys nato nga dili gyud malimot ang ilahang imuhang message gabi nga nakadasig gyud sa matag usa kanamo. Yes, we would like also to greet Ma'am Cora Wahiman and also magpasalamat mi sa Batelier family sa amo ang pamahaw. Yes. Salamat Yes. tayo. Thank you. And also we would like to greet Sir Nestor Mulieda, Tad Hinerato, Hazel Sarsalejo diya sa Adventist Medical Center, Iligan City na ang uban nila na diya sa Korean. Gawat sila. Hello kaninyo diya and happy Sabbath. And also sa itong mga pagbulaom diya sa Kuwait, Japan, diya sa Riyadh, sa Cebu, Loma Linda, California, Australia, o sa Youth Crusader diya sa Philippines katong I think nagtong report gina hello diya, good morning, PYC. happy Sabbath kaninyo. And also napaydugang from 0946012193. Good morning kapag lang greet lang nako ang Garay family diha sa San Miguel, Surigao del Sur sa akong husband nga si Almar ug sa akong duha ka daughter nga si MM ug Joy from Christy Garay. And also, good morning, pakigreet, happy Sabbath sa tanang sakop sa 4-Star Fellowship sa San Pablo, Zamboanga del Sur from Brother Dante and Sister Hermie Inot and family. Yes, and also, happy Sabbath from Gildo Doncas. I'm watching from Kuala Lumpur, Malaysia. God bless. Hello, diya kaninyo. Yes, happy Okay, Sabbath. another morning greetings from Arthur Carido Tion. Happy Sabbath everyone from Doha, Qatar, Seventh-day Adventist Church, and also from Bayalo, Gonzaga siya. Good morning, PSKW. Happy Sabbath tanan diha labi na sa Sydney, Australia, sa Guildford Church, sa kang Janet Macaluso, sa akong mga Imaga, mga igsuon, Jonah Noguera, Rosamia Barot, Raps Gonzaga, Jesse Gonzaga diya sa Kuwait ug sa akong bana pod si Julius Bailo diya sa Myanmar. Salamat ug malipayong adlaw pahulay. And also greetings from Margie Magdadaro, Boca Negra. Blessed Sabbath, my brothers and sisters. May we feel God's presence in our midst throughout the day. And from Dim UV Always You, Maradjaw na Sabado di Juhurot. Oh, sakto pagbasa Yes, to. Maradjaw. Yes. Next from Ramos Lendon, happy Sabbath brothers and sisters in Christ. From 652, happy Sabbath Panimbaya, especially to Nizil and Grace, Zilda and Ronel, and to all Envisions watching. And from 354, happy Sabbath, happy Father's Day Papa Arnel, Ranola, Jimboy Idilor, Boy Moning, Ardon Varon, Junjun and Cookie ug mga amahan sa Moncayo, Compostela Valley. Salamat. From Joel B. Lagariza watching from San Vicente District, Palawan with Kuya Boy and Ate Rose Dano. God bless Panimbaya sa Kabuntagon. And also from Kakay, Mabayo Giliena. Happy Sabbath to all the staff of Adventist Medical Center Iligan who are watching right now. Thank you so much. Yes, okay. Oo, okay. Ato yun na siya kuhan. Kay sumugin na siya. And happy Sabbath diha sa tama ba ning pagka-pronounce na ko? Kay it's spelled CTHO. So, si Tom Subdivision, si June and Grace Calitz family, Judith and Nikki Alacre, og sila Maricel Valvistamin and family, og Dinunong family. Happy Sabbath sa inyo. Og happy Sabbath po sa ilaha sekong family of Barangay Bayabas, to Gina, June Vincent, George, and Shera. And ako i-greet po si Ekong diha sa Iligan. Happy Sabbath po sa ang sa walay dapig-dapig kinakusoy nga kauban sa office sa Dean diha sa CST sa USTP, si Ma'am Alice, si Ma'am Ivy, o of course among kinakusgan nga Dean, si Dean V. Masokoro Tandog. Ug sa ako ang walay dapig-dapig na pod sa akong amahan, Happy Father's Day. Ug sa ako ang number 1 nga fan nga tigpukaw sa ako Yes, alarm clock. Ang sweet naman. Mga viewers all around the world and in the Philippines, thank you so much for your support. Happy Sabbath and God bless. Yes, ug mga kapaglaom, akong pasalamatan atong mga correspondent abroad, Charm, Andro, Daryl, Lovely, o si W. Sterling. Thank you kayo. Michael Bison, sa tanan, si
James Amado, si Ma'am Hani Bugay, o sa tanan nato nga mga correspondent abroad, daghang kayong salamat sa inyong suporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. Labi na sa ato ang mga partners and sponsors, daghang kayong salamat gikan sa among kinakuyukan sa among kasing-kasing ang among kinasing-kasing nga pagpasalamat diha kanina. Okay, ako na yung higayon. Greetings. Hana, happy Sabbath o good morning. PSK World, pakigreet sa mga members sa West Magnetic Association ug sa Santo Niño Church. Ilabi na sa akong ginikanan si Papa Tony Carupo, Mama Benben ug sa akong anak, Dana Grace. Maayong adlang ipapahulay diya sa inyo. God bless. Happy Father's Day sa akong Papa Tony. We love you, miss you. And amping kanunay. Daghang salamat from Ellen May. Good morning, taga Panimbaya. Palihog ko greet ug happy Sabbath sa atong mga kaigsuunan sa Santo Tomas Central SDA Church. Padayon sa Kadasig, pagpangalagad from AY Department, Santo Tomas, Davao del Norte. Okay, from Lester Fernandez, happy Sabbath, Panimbaya sa Kabuntagon World. And staff with love from Kangaroo Flats, Darwin, Australia. Wow! And Tori Station, Okinawa, Japan. Okay. Okinawa. Yes, Tokyo, Ajinomoto. Okay, mga kapaglaom, special thanks di I know kang Dr. Lahot, gikan sa Impasugong Church, sa dakong tabang nga iyang nahatag. Kinasing-kasing. Singers na to yun. Yes, actually na ang mi singers karon mga kapaglaom pero wala sila nakaani kay na ay mga Kakulian. yes, kakulian. I'm Yung thank you so much. Next time makaanhinagid mo. Ako Yes. to padayon no. Thank you kayo kang Dr. Lahot gikan sa kinasing-kasing nga pagpasalamat sa members sa Impasugong Church sa dakong tabang nga iyang nahatag. Mga kapaglaom, daghan kayong salamat sa pakig-uban kanamo karong Kabuntagon. Magkita-kita ta sunod Sabado. Atong angkunon ang grasya ug himaya nga sa langit kanato gigasa. O gato pasalamatan ato mga cameraman, volunteers, si Sharon, si Leia, o sa tanan nato nga mga crew din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Gugma nga tuburan og naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dilita niya pasagdan, hitayang pinangga og siya atong galapanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! Yes, Central Church, Cagayan de Oro.